gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan. And then aniaw na sad kita karon sa atuwa usab nga pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ania kita sa ikalima nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atuang ebanghelyo ato ang pagkutloon gikan sa ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atoa na ako didto ug makaandam dapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atuwa usab kamo. Nahibalo kamo saon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busaon-saon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakailan na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Si Filipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Filipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man nga ipakita kanamo ang amahan? Wala ka ba motuo, Filipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuhuin ninyo nga ako anaa sa amahan o nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo daaygon ikaw o Kristo. May igsuon niining ikalima nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nindot kaayo ang opening remarks ni Kristo sa ebanghelyo. Ug mingon sa ayaw kamo kaguol. An assurance nga miingon ug salig kamo sa Dios ug salig kanako. Sa balay sa akong ama nagisgot siya sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug mag-andam ako og mga lawak para kaninyo. Nagisgot og langit sa balay sa akong amahan. And then, miingon si Kristo sa atong ebanghelyo, balikon ko kamo, ug dalhon ko kamo ngadto sa balay sa akong amahan, andaman mo na kog lawak.
Mao kini ang gipasalig, mao kini ang mensahe ni Kristo sa kada usa kanato. Ug unya iyang gideklara aron makatultol kamo, aron makasulod kamo sa mao nga gingharian o balay sa akong Amahan. Ako ang inyong dalan. Subayan ninyo ang akong kinabuhi kay ako ang dalan padulong sa langit. Ako ang kinabuhi. Puy-in ninyo ang kinabuhi sama sa kinabuhi nga ako nga gipuy-an kay makasulod kamo sa langit. Ako ang kamatuoran. Paminawa ninyo ako. Paminawa unsa akong mga mensahe. Pagkat-on ug sabta ang mga mensahe nga akong gitudlo. Kay ako ang kamatuoran. Dili ba? Nindot kaayo ang matawag na to pasalig assurance ni Kristo sa atong Ebanghelyo. An assurance nga diha kaniya kita mahilangti. Nga diha kaniya kita dili masaad. Pagpanaw padulong sa langit. Nga diha kaniya ang kinabuhi nga atong puy-an mao ang kinabuhi nga makapasar ngadto sa langit, makapasulod sa langit. Ug diha kaniya nga kita masayon unsa ang kamatuoran nga atuaw sa kapuy-an aron kita makasulod sa langit. Ang kamatuoran nga magdalag kaluwasan, kagawasan will set us free. Dili ba? Mao ni nga niini usab nga ato ang pagpamalandong. Daghan kaayo si Kristo ug mga gipamilin samtang dinhi pa siya sa kalibutan in his public ministry. And then, suwa pa siya mo saka, balik kanto sa langit. Human sa iyang pagkabanhaw. Sama pananglit sa iyang pulong. Maubitaw na nga dito panahon sa kadtong sa miagi nga Domingo. Nga mingon, ako mao ang maayong magbalantay sa ako ang mga kalnero. Unsa may gisulti ni Kristo? Kamo ang ako ang mga kalnero nga nakadungog sa pulong sa mensahe sa ako ang tingog. Ug unya misunod kanako. Dili ba? Mao kani ang mensahe sa matawag nato sa miagi nga Domingo nga mingon, Domingo sa maayo nga magbalantay. Mao ni nga sa tuwa usab nga pamalagdong karon adto kita maminaw sa tingog sa atuang magbalantay na atuang madungog diha sa iyang pulong sa Biblia, sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. And then, nindot sad kayo sa nga tanan kay gibilin gayud usab ni Kristo ang pito ka sakramento. Ang sakramento nga moingon nga atong madawat si Kristo mismo sa matod pa sa sacramentology pinaagi sa matter and form nga maoy gyud naglangkob diha sa sakramento. Dili ba?
Mao ni nga ang mao nga sakramento ginaingon sa ato ang katesismo was instituted by Christ. Si Kristo mismo ang nagtukod niini. Ang sakramento was instituted by Christ. Ang sacramentals, kanang blessing, kanang procession, kanang magpa-blessing mo, muna gitawag og sacramentals. Ang simbahan mao'y nagtukod niya na aron usab kita madala o makapuyo diya sa kinabuhi sa pagkabalaan. Pero ang pito ka sakramento dili ang simbahan mo'y gatukod niya na, kundili ang ato ang Ginoo nga mao si Kristo. Ug diha sa maong sakramento bunyag, konperma, pangumpisal, kasal, hilom sa masakiton, pagkapari, ang pito ka sakramento atong madawat si Kristo nga mao ang grasya mismo. Mao ni nagibilin gayud kana ni Kristo. Unya gi-entrust ngadto sa simbahan. Aron ang simbahan maoy mupa hanay diyang kapitan. Nya ang simbahan mismo nagbilin sa si Kristo og simbahan. Gitukod niya ang simbahan. Nga naa ang mga pari, naa ang struktura, mo to akong giingon, naa ang mga sacramentals, naa pod ang hierarchy of the church, nga maugyoy mupahanay, mupasabot kanato, ug diha pod sa simbahan nga kita matawag nato og magiyahan, matudluan. Mao ni nga I am the way, the truth, and the life. Pagsulti anak ni Kristo, doon na siya'y gipamilin. Diri kanato nga siya mahimong I am the way, the truth, and the life. Mao ni, we are so blessed. We are so blessed. Kay sa usa ka masakiton nga nagmahay, nagbasol siya sa sala, naa ang sakramento sa pagpangumpisal. Aron madawat niya ang grasya sa kapasailuan ug unya makapanaw padulong sa kaluwasan. Dili ba? So mga kaigsuonan, nindot kaayo ang ato ang ebanghelyo nga mingon naay langit unya si Kristo mingon, ako ang dalan padulong sa langit, ako ang kinabuhi sa langit, ug ako ang nagdalag kamatuoran aron kita makasulod sa langit. I am the way, the truth, and the life. Mao ni nga usa ka hagit sa atoa nga kinabuhi, kinahanglan naa gyud ta kanunay ni Kristo. He is the way, the life, and the truth. Dumdum ko sa kong kaubang pari, batanon pa. And then, kaniadto, lisod pa biya kaayo yun ang transportation sa bukid. Wala pa ba habal-habal, wala pa maabli ang mga matawag na ito, mga dalan sa bukid. Mauto, akong kaubang pari, classmate ako, tunga siya sa bukid. Grabe kalayo. And then, pag-abot niya sa kapilya kay piyesta lagi, di na siya kabarog. Tungod sa kakapoy. Nagmisa siya na naglingkod. Umingon siya. Kining tanan sa ngalan sa pagtuo na dunay langit. Tungod kay dunay langit, mauni nga ang kalayo dili ibili, ang kakapoy masinati, pero
ang kakapoy mahimo usab nga kay gayunan na meritorious because of our faith na dunay langit. Kining tanan atong gihimo tungod sa atong pagtuo nga dunay langit. Kini atong mga kalisod, ups and downs, kini atong ang matawag itong kinabuhi nga usahay mamugmo ta, di ta magpakawala sa paglaom. Naa si Kristo, ang dalan, ang kinabuhi, ug ang kamatuoran. Ang dalan, kinabuhi, ug kamatuoran nga mudala nato sa langit. Mao na nga niini atoa nga pagpamalandong karon. Padayon ta. Di ta magpakawala sa paglaom. Unsa nga to ang sakripisyo nga gipanghimo karon? Labi na ninyo mga katikista nga mga batan-on, matod pa sa atong talawrong arsobispo, malipayon kayo siya nga inyo gipili imbis mo bakasyon mo, magsuri-suri mo, pero naa mo nagtudlo sa mga bata. Miyon siya. Dako kay na nga grasya sa inyong kinabuhi. Dako kay nang nga merit sa inyong kinabuhi nga kamo adunay tatak na ngadto sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. It counts a lot. Congratulations. Padayon ta sa tuwa pong pagkakatikista. Bisag sa summer, katikisim lang. Mao ni nga kita pong tanan sa atoang kaninyo mga katikista nga sa tibuok tuig nagtudlo ng sakripisyo, tatak ka na, merit ka na sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Makapalangit sa simple nga pagkaistorya. Nga kaninyo nga wala gyud mawad-i sa pagtuo bisan pa sa problema nga ato ang giatubang, padayon ta. Padayon ta. Dili ta magpakawala sa paglaom. Dunay langit. Matod pa ni Kristo. Dalhon ta niya sa langit. And that's our dream. And that's our longing. And that's our desire. Dili ba mga kaigsuonan? Mao na nga anhi lang sa kutob sa tuaw sa nga pamalandong, and then atong i-appeal sa tuwa karong pag-ampo ang ato ang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya mo mga kaigsuonang mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Kinintanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa atong FB account, as Diocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini, si Father Joseph Inte, ang kanunay nga nag-uban kanini. Maraming